Okay, for today's video, takna sa kagabion mga katiil, magkotataog kape mga katiil na barley. Mga pesal niya. Mga pitan niyo mga katiil. Samtang maghigop-higop ng kape mga katiil, no, maghilop ta niyo kay atong gisahon mga katiil. Hilop kaning tangkong kay atong gisahon. Sa kumigop na rin ibit pa hilop sa tani kay magisa tag tangkong. Tag panghilti sa lawas, kaon tag gulay panghiltik samot sa lawas. Ya, tiaw nga mga higala. Okay mga katilo, mana naghilo mga katilo ang tangkong. So, naghiwa na patada ang lamas kay mintas. Wala panaluto ang kanon. So, andam mo na itong mga iyang mga materialis niya. So, simple na yan. Sigaw pagkape. Araw. Mga atong lutoon ron. Og ato nang itak ang angkalaha mga katiil. Apa na init. Lagyan na nato ng mantika. Nita. Butangan na natag mantika. Okay. Natuog lamas. Atong pagod-paguron gamay ang lamas para humot. Okay. Pagkatapos ilunod ang tiangkong sa akong mama. Ang kangkong. Kangkong. Kangkong ko ni ay tinawag ay kangkong. Sa Tagalog kangkong. Okay, sus. Butang ang asin. Hindi nagmayo. Laka. Halaka, butang ang tuyo. Sakya tumagkuan. Gamay lang itong toyo. Siga kaya kayo isang nurag bagol. Dali wala. May gamay naman.
Tanging isa ka baso tubig ma. Iyo. Kamay lang. Tilawan na to kung sa lasa. Lasang ginisang tangkong. Oh, ibitsin na to. Okay. Medyo parat-parat kay gina. Dan patang gamay tubig para kahigop tag sabaw. Tapos tilawan na po. Okay, mga una to mga katail kay humana nagluto ang ato ang gigisa nga tiangkong. So magampo sa ta before ta mga on mahigugmaon ug mahimayaon ka nga Dios intak na sa kagabion ng Dios. Hallelujah, salamat Ginoo sa grasya inintak na sa kagabion. Ikaw ang tinubdan ining tanan o Dios. Samtang amo kini pagasalusaluhan kini maghatag dugang kabaskog kalagyan sa panglawas Ginoo. Salamat Lord ug dalaygon ka Ginoo sa katapusan in the name of Jesus. Amen ug amen. Na mga anta. Oh. Lami. Taha ra gining magkugi tag tanom og tangkong ba. Maka-harvest tadi kautan ra kita. Hey. Na mga anta niyo. Hoy. Dami kayo. Na mga angka. So kana lang. Palihog kog share. Hello, bye bye. I love you all.